Ginoo, manaa kaninyo, Mana usab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Hesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon og musudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mubangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si Jesus nakahinaway sa mga tao sa iyang panahon sa ilang pagpangayo o milagro. Karong panahon na uso sad ni kaayo nato ang pagpangayo o milagro. Labi na gyud nining panahon sa pandemic. Daghan kayong mangayog milagro aron maayo ang masakiton ang nataptan niining COVID. Niya kung dili gani ihatag ang milagro nga atong gipangayo, moingon dayon ta, wa ko paminawas Ginoo. Naaba mo anang batasana? Kana bang moingon dayon ta, wa man maminaw ang Ginoo nako. Wa man dungga sa Ginoo ang akong pagampo. Namo ana? Wa man gigrant sa Ginoo ang akong pagampo. Kutob ra gyud na. Nya niingon si Kristo diri, nangayo silag milagro timaan aron pagpaila nga miuyon ang Dios, ang pag-uyon sa Dios. Gusto gid nato nga ang Ginoo muuyo nato ba? Nga sa tanan natong gipangayo, labi na gyud makaayo sa atong lawas, makaayo sa atong relasyon. Ato ginang pangayoon pranang imong bana o imong asawa nibiya sa balay kay nangabit. Nya mangayo din kag milagro nga usba in taon ang iyang hunahuna, Lord. Makahuna-huna unta siya sa pagbalik diri sa among pamilya. Biyaan unta na iyang kabit. Mao din nato Panginoon. Nya mo labay na lang na po katuig, wa gyud mo biya, buwagan ko na lang niyo kay mao gitingali ni pagbuot sa Ginoo nga buwagan ko ni kay wa man siya mo buwag siyang kabit. Kana sa mga sugarol kayo, palainom kayo, Ginoo pahunonga in taon nya kung di gyud mo hunong, buwagan ko na lang niyo, wa na man gyud mahimo ani gyud. Sige magi siyang balik-balik. Kakuha na mo anang batasana. Mao na makapa-impierno nato ng batasana. Ano man, tungod kay ang gustos Ginoo, dili ta mangayog milagro. Unsa may ang gusto, maminaw ta siyang pulong. Natanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa taga Ninive, naminaw man sila sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw ni Hunas, ni propeta Hunas. Naminaw sila, pagpaminaw nila, ang ilang buhat nihaom sa ilang nabati. Kaya kita gudusahay ang atong mga buhat ba, daghan kita mga buhat nga wa mo haom sa pulong sa Ginoo.
Daghan jud kayo. Ya ato nang gitan-aw nga murag makaayo sama nang manugal kag swertres para masulbad imong utang. Sakto na dili. Sakto kay mudaog lang yun ka. Og mudaog lang yun ka, sulbad ginang utang nimo. Pero ang problema, wa na mo haom sa pulong sa Ginoo. Wa man magsulting Ginoo nga pangutang. Ikaduha, wa sad magsulting Ginoo nga panugal aron ibayad sa imong obligasyon. Ang iyang gisulti, lihok tao, trabaho. Nya kung mo trabaho ka, ayaw pangayog suhol. Anha diya masulbad ang imong utang. Uy, magsigi man og pangayog increase sa suhol, kusog pa kaayong mangayog overtime. Nya masuko pag yung dili tagaan og minimum, at least minimum, masuko pag yun. Nawa na yun ka, di na yun kakabayad na sa imong utang. Trabaho lang, ayaw pangayog suhol. Kay mao man ay sugo as Ginoo. Napagina, tamparuson ka sa imong bana or tamparuson ka sa imong asawa, dangop dayo sa barangay kay ikiha. Sakto na dili. Sakto ba? Sakto naunsa man di mo mingong sakto. Sakto gina siya, pero nihaom ba sa sugo as Ginoo? Wa gyapon kay ningong Ginoo sagpaon imong pikas aping, pasagpa lang pikas. Di ba? Wa gyud mo haom, pero tan-aw na to murag sakto. Pusot-pusot ang anak, 5 na kabuk anak niya, pobre kayo, palaygit dayon. Sakto na dili. Sakto. Pero nihaom ba sa sugo as Ginoo? Wa na sad. Nabitay ningon ako pa din, nipis na kuno kayo akong matres o niya kana ganing naapagyod ko'y large heart enlargement. Peligro na kay ko magsigig bleeding nya mo daga mayo mo saka pag ni akong dugo mo atake ko. Peligro kay ko mamatay mo na nga advice sa doktor palaygit lang yun aron di na ka ma-trigger ana sa pagbuntis. Na kung sa may hinungdan nga magpalaygit ka, ingon siya nga, para dili ko ma-trigger pa ba nga mag-bleeding, o niya, mukha na kong heart. Na ko niya, iguman ni mong laygit, o babangga ang imong gisakyan, makapugong na sa bleeding niya sa imong o, o mabuak ng imong o, ang imong laygit. Isa o di, sad pa di rin ako, ay na lang palaygit. Kaya ba, sig mabangga na kadya sa unahan. Nga naman ko na magpalaygit ka aron di ka matay. Mahimog di ka mamatay na magani nagkaon lang patay magani na magani uban ka unsa to nang limpios balay karon bago ba na tumisahanan siguro na nato din yun nang limpyo bas balay paskidjol siguro tong misa gapon ya kuan porag pila to edad ato bata pa 53 years old nang limpios balay ning kalit lang kaumod tingali to unsa to naparok ba to man namatay dali ra kay no wagi siguro kamuro na nimbang inigawas nyo diha wa na patay na mo. Kato din si Juan, kato din si Father Alex Salve, may he rest in peace. O, bago pa siya nagmisa, pagka uman, wana, paghigda, patay. Father Robincio Rabosa, maupay pagmisa, alas 4, pagka alas 7, galakaw lang niya, dapit SRP, padong si balay siya kung nutong manghod, patay. Niya ka mo din, exempted mo ana. Mga matay kitang tanan. Pero kanindot ng mamatay ta nga nagsigig tuman sa sugos Ginoo kay bisan pa ang atong untang kamatayon kanang scheduled death na sama sa taga Ninive nga matud panghunas 40 days from now hutdo na mong patay sa to pa na schedule. Pero kay nagtuman naman sila sa sugos Ginoo na usab ang schedule. Kinsa may makausab sa schedule sa atong kamatayon? Ang Ginoo orasan.
Nya kinahanglan pa jud kag milagro ana. Di na we. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Biyai ang sala, paghinulsol sa imong mga sala ug hununga ang mga buhat nga dautan. Mao nay gibuhat diri sa kani-ganing taga Ninive. Mao sa nanganingon si Jesus diri sa ebanghelyo. Sudyaan gyud mo sa rayna sa habagatan, the Queen of Sheba siguro to, nga ning baktas katunga sa kalibutan aron maminaw sa wisdom ni Solomon. Maminaw ra. Bitan nang malipay taron sa atong misa na diha sa YouTube o sa Facebook daghang maminaw. Pero ang nanimba nagduka-duka wa maminaw. Ang aktual nga nanimba bagasiga na duka-duka. May patungtuas YouTube kay nagsige pag paminaw. Okay, magsige mo sila comment. Pader, kabati dyan ko sa imong misa. Lipay, kay kung makabati ko sa imong misa. Nako, may pa mo. Lipay mo. Niyay sa Kristan. Matug lang. Hindi tayo buutan sa nito nga sa Kristan. Ang uban. Unya, unsa may kuan? Unsa may kanaganing naayong buhaton. Dili dita mangayog milagro. Kung dili mangayo ta sa iyang pulong. Naaga ni kay problema, ingna dayon ang Ginoo, Lord, unsa may imong ikasulti bahin ani? Unsa may imong ikasulti ba nako bahin aning akong problema? Nya, di ba na mo tingog ang Ginoo usahay, panangpit og pare, madre, or kana mga religious people nga gasigi bagsangyaw sa maayong balita, dito pangayo haron malabdagan kas pulong sa Ginoo. Mga anagong imong anak ni suyop. Unsa man ipapriso o dili? Nyap sige nagpangawat. Sige nagpangawat sa inyong mga butang hasta ngadto silingan. Unsa man ipapriso dili? Di pangutana usas Ginoo. Anong ditsom sa kagpapriso diha? Pangutana sa Ginoo. Hindi man sa kumingon ayaw ipapriso. Di sa kumingon nga ipapriso. Pero pangutanas Ginoo ba? Daghan kay karon di mangutanas Ginoo. Labi na gid ning kaning pag-sex. Kana bang paghimo ng sex ba? Daghan kay di mangutanas Ginoo. Diretso gidayog buhat. Mo na dinhi magsige kugos-kugos anang bata, magpabunyag igpangutana na tog kasal ba? Sluos lag lingo, sige lingo. Tag na po, tag 15 ka bukatong bunyagan din may lang na ay 5 ana nga kinasal. Di ba? Nga naman, wa man mangutanas Ginoo, Lord, love na ko siya, love sa kunia, unsa man, tira dayon. Ana, pangutana, unsa man Lord, pwede na. Ana. Iya ko no kong i-date, Lord, pangkason ko siyang motor, at tubing adto sa ay nagdapita ka ng mga baybayon diha ba nga naidaghan kayong mga ngit-ngit-ngit-ngit at to kuno mingadto Lord unsa man mauban ko dili ana paminaw sa Ginoo nya karon kinsa man ang makabati sa pulong sa Ginoo ang mga makasasala maglisod gyud kabati sa pulong sa Ginoo muna ang first requirement biyai ang sala hinulsuli ang sala munang nindot kaayo nga karong panahon sa Kwaresma mao nay atong buhaton. Mao bitang makatabang sa ning atong promo karon, di ba naaman tay promo sa atong pagpamaligya og slots unsa may atong promo na kung duna kay 40 ka regular expenses nga imong isakripisyo ang equivalent na amount ana ihatag diri equivalent na sa 1 slot sa hope and opportunity. Na mi text nako kagabi Father, palainom kay ko. Di gyud pwedeng di ko makainom kada adlaw. Nadasig ko sa imong text Father, ay imong promo Father. Suwayan ako nga di ko moinom og 40 ka imnanan. Ambot makatuman gito siya niya kung to siyang giingnan, congratulations. O di nahunong ang iyang inom. Niya unsa may iyang tumong ihatag niya nga ri sa simbahan.
nagtuo hata nga dili siya suklian sa Ginoo o grasya sa healing ni anang maong addiction sa inom. Suklian gina siya. Kanindot sa tunta upay ni text nako ha. Kanindot untag na imo text nako nga pader magsigi jud kog suyop. Sugod karon pader 40 ka suyupan. Dili nako buhaton nya ihatag nako diha sa simbahan ang equivalent amount. Pila naman roy amount anang kada suyop? Kamong mga manuyupay tubaga. Oh, nya 40 gud kasuyupan. Di nimo himuon. Nya imo ginang sakripisyuhan aron lang mahatag nimo diri sa simbahan sa hope and opportunity. Wa kay hope nga ma-healed ka. Wa kay opportunity nga mabag-o ka. Naa gyud. Sige migduwag tungit pader. Kada gid adlaw magduwa mig tungit. Karon 40 ka adlaw din ami magtungit. Nya, pila may budget nimo ng tungit? No? Naa jud kay hope na mabago, nasa kay hope na mahimong maayong tao sa mata sa Ginoo. Mao ni siya ang gitawag og hinulsol sa sala. Pagbiya ba? Nya dunay tumong nganong nibiya ka tungod kay nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Lisod sa kanang mubiya lang kanya mulingkod ra ka diha, di na pwede. Mubiya gani ka sa sala, ilisi ginagbuhat nga maayo. Ilisan gini mong buhat nga maayo. Nanong nihunong magagsugal kay akong i-donate sa simbahan, kay akong itabang niining ni ay tao nga masakiton, akong ipalit og bugas, kay akong ihatag sa akong silingan na way bugas. Kana nga mga tumong munay gustos Ginoo nga atong buhaton. Nya kun maminaw ta niya ana, munindot sa atong kinabuhi. Anindog ta. Mga igsuon, niining balaang panahon sa Kwaresma, atong pangayoon sa Dios nga iya kitang tagaan sa mga grasya nga tinuod. Busa mo ingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami, nga ang simbahan lukop sa kalibutan,